guys? Welcome back to my channel and what's up ninyo? Kamusta mo? Musta inyong adlaw karon? Nakasimba na mo? Long time na vlog kayo nga tarong kay kana busy sa eskwelahan na dagang gigama. Mapa mo na ka-subscribe na sa channel, please do subscribe to my channel and let's keep on growing. So, karon bantay mo ko tindahan, ang tapad nako kay lutuhan and ang gabantay do barkada nako. So karon ato siyang prank na to siya and kuha na to ang karta. So inig kwinta niya makuha to. So matinga siya nganong kuha nga sakto man yang iyak manina. So let's go and manaw nako sa ubos and ako na set up ang camera inig unya para matanaw ninyo sa reaction niya. So let's go. So karon na ani and na siya to na siya wifi siya. So ano siya ha? Pila kong tagoon? Pero may tago na to, mga 800. oh, mga 800 ang tago. Kaya ba kung makalipak naman siya, di mapak. So, let's see. So, nasya to, kung nakulibuhat, and let's go. A few moments later. A few inches later. Day 2, day 3, day 4. A few moments later. One eternity later. Gingon? Ma! Nay mo claim ni Jeanette Are, kuwangan o... Okay, school ba ana? Mangan og. Okay, school ba ana? Ha? Ha? Hindi, gingon mo. 4-5 lang. Hindi, gingon mo. Ha? Uy. Uy! Ha? Hindi, gingon mo. Tama ba? Hindi, gingon mo. Ansa? Tingnan mo man, ma. Ingon si Jeanette. Ayaw, Tingnan hila! mo no, tita. Nga. Na naay mo claim Are. Ah. Nagalayo. Nya kuwangan ang kwarta ni Jeanette Are og 600 ka pen. Kay 4-5 ang daog. Tara ba to? Tara na, ilaw ba na? Laman ang kuhan. Tara na, ilaw ba na? Circle. Ilaw ba na ba? Tara ba? Uy, kami naman. What's up? What's up? Adyo ka na kayo kasabay din na tanong. What's up? Dito na yung kurta. Soran! Mga prank. Wala may call ba eh. Wala siya makulbae man. So, binangan na mo siya. So, masama yung nga prank ka na. Successful ba na yun? Di ba na successful? Masama na yung nga prank. Good lang. Waka ba akong, successful pero ako gingon ganina kay kanang successful na siya nga vlog kay na-prank man siya niya. Baon si Babaan siya. sa may reaction ni Internet. Wala. Kulbahan ka kay? Kasi daw na yung mananap. Sige mananap. 6. Ano to, tura na human may tayo enjoy mo sa among prank sa mo and subscribe na mo Like it. sa akong channel kung pa mo na-subscribe and let's keep on growing nya maro to and see you in my next vlog and God is good. Bye bye.